Gipadayon karong adlaw ang COVID-19 vaccine rollout sa mga senior citizens sa Dakbayan Sugbo human kini pahunong usa ka semana kay nahutdan og supply sa bakuna. Ani ang report. Nakadawat og 9,000 doses Sinovac vaccine ang Cebu City gikan sa Department of Health nga mao'y gigamit sa pagpadayon sa vaccination sugod karong adlaw. Kini alang sa first dose sa mga gikarakdang magpabakuna nga mga senior citizens. Kadto mga nakaparehistro ng daan sa online ang priority nga mabakunahan. Dili bakunahan ang mga walk-in o ang milahos lang sa vaccine site nga wa musubay sa proseso. Standard din nato 500 per site. Hopefully ang katong mga gipang-teksan mga bot gyud sila. Kay kung dili sila mga bot, ang tendency ang kaning mga walk-in ato yung entertainon. Maabot sa 30,000 ka mga senior citizens nga nagparehistro online sa Dakbayan sa Sugbo. Hinoon, aduna pay mga senior nga nagduha-duha sa pagpabakuna tungod sa kahadlok sa side effect. Apan kining usa ka 72 anyos nga lulo mas gipalabi nga magkapabakuna alang sa iyang proteksyon. Pwede ba hindi mo naman nagpapakuna? Lipay. Oo. Nabakunahan naman niya, siyempre, protection nato ni. Samtang ipahibaw ni Dr. Ibones nga magsugod na ang pagpahigayon sa second dose vaccination sa Mayo 5. Ana-anay gilain nga mga bakuna alang sa second dose. First ato sa Cebu City Health Department. Kaya ang first magod ang first natong gi-inject ang AstraZeneca magod, that's March 24. Nga 2 months, that's May 24 pa ang mudyo sa katong Astra. Sa pikas bahin gipahibaw sa EUC nga 24 ka barangay sa syudad ang walay COVID transmission sulod sa napo na kaadlaw. Gipahibaw usab sa EUC nga giawhag nila ang mga business establishments sa dili na pag-require og RT-PCR test sa mga kawani nga naka-recover na sa COVID. Isip kabahin sa sayon nga reintegration. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.